May buntag kuya. Ay muntag pod. Kanang pili ba ko paambit sa pulong sa atong makagawom nagikan sa Biblia. Kaya ang atong magong kalibutan na doon nagkagubot na, hapit na matapos. Kaya ang atong manuluwas, hapit na siya mabalik. Iyo ko mo to ana, mingon pa ka nga ang atong mangluluwas hapit na mo balik. Kumuto ana. Kay nangamatay na lang to akong mga luluhan. Itina na lang yun akong buhok. Naalaan na lang kog sa sinta. Nya karon, wa gyud mangluluwas kami balik. Matuo lang siguro ko ana kung kato akong lulo nga namatay mo balik. Kaya ingon nga kalibutan matapos. Kang video ko samot di ko mo tuwa na. Ang kalibutan dili na matapos, kundi ang tao ray matapos. Kung parte lang sa pagkamatarong, matarong ko. Na hindi nila sa among barangay, kaning nay mag-birthday, akong mga amigo, kay kung amigo tungod sa akong pagkamayong tao. Matarong, na ko na. Nay mag-birthday, tagapo nagilim nun. Ay, mga hubog, mga lipay. Tungod sa akong pagkamatarong. Matarong lisigutan na ala ko na. Tarong ko. Ay, pasensya lang yun kaya, day. Pangita lang sa uban, day. Ha? Imong pambitan na imong kulong, day. Kay, yung kumutuwa ng kasulatan sa Bible, panapi rin yun na sa uban. Panapi, ngod kay, taghana kay kung na dunggan na nga, ipanapi na. Niyon sila nga magbalantay sa karnero. Kaldero may gibantayan. Ano nga, ato na lang sa lain, day. Kaya lang sa sako. So, yun na, day. Di ko mutuwa na. Shalom, may adlaw sa tanan. Welcome aning channel Bible TV Truth Only. Kini nga topic nga atong sigutan may tungod ba? May tungod sa pangutana nga matapos ba ang kalibutan? O ang tao ba'y matapos? Aduna ba tay ikaduha nga pangutana, aduna ba'y moabot nga manluluwas o tinuod ba nga mobalik ang atong manluluwas? Sa dili pa nato isgutan kini nga topic, magampo na ta. Dalay ka langit ng Amahan, salamat sa imuhang mga pulong nga paday namong pagaisgutan. Salamat sa lamdan sa balang espiritu nga mooy maghatag ka ng blamdag nga makasabot kami sa imong mga pulong. Kini among gipangayo pinagi sa imong buktong anak, among agalon, among Ginoo, Rabo ni Yeshua. Amen. Kini mo ang tubag atong makita dinha sa ikaduhang Pedro Kapitulo 3, versikulo 4 ngadto sa 10. Ato kining basahon, ingon diri og magaingon, hain naman ang saad sa iyang paganhi. Kay sukad sa pagkamatay sa mga amahan, ang tanang mga butang nagapabilin man nga maura gihapon sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Sila nagpakabuta sa tinuod nga butang nga mao kini nga sa karaang panahon pinaagi sa pulong sa amahan sa makagagahom, dihay mga langit nga naglungtad ug usa ka yuta nga naumol gikan sa tubig ug pinaagi sa tubig. Nga pinaagi nini ang kalibutan nga naglungtad kaniadto gilunupan sa tubig ug nalaglag. Apan pinaagi sa maura usab nga pulong ang mga langit ug ang yuta nga karon nagalungtad gikatagana alang sa kalayo. Ginatipigan alang sa adlaw sa panudya ug sa kalaglagan sa mga taong dili Diosdon. Apan mga hinigugma, ayaw kamo pagkabuta nining usa ka butang nga tinuod nga alang sa atong Ginoo ang usa ka adlaw ingon sa usa ka libo ka tuig ug ang usa ka libo ka tuig ingon sa usa ka adlaw. Bahin siyang saad ang Ginoo ang atong manluluwas dili langay-langayan ni anang paglangay-langay nga mao'y pagsabot sa uban. Hinunua siya mapailubon kaninyo nga wala magtinguha nga adunay mahanaw kundili nga ang tanan managkabot unta sa paghinulsol. Apan ang adlaw sa atong manluluwas o sa atong makagagahom moabot sama sa usa ka kawatan ug unya ang mga langit mawagtang uban sa dakong ginaguo ug ang mga kasugdanan sa kalibutan mga tunaw sa hilabihang kainit ug pagasunugon ang yuta ug ang mga buhat nga ani-ani ini. Mao kini ang tubag nagingon diri sa atong pangutana, matapos ba ang kalibutan o ang tao ba ang matapos? Sanglit na ata nini nga temporary nga kalibutan, gani ang tao adun lagi siya katapusan. Sumala sa gingon sa Salmo 90
bersikulo 10 nga ang kinabuhi sa tao no si tinta o ngadto ra sa cinta. Kung aduna may mulagpas niya na pabor na kana. Pero atong hisgutan nga aduna gi katapusan ang kinabuhi sa tao. Mamatay gid ang tao kay aduna man siya limitasyon. O kabahin sa atong hisgutan dinhi nga matapos ba ang kalibutan. Matapos siya po ng kalibutan. Kay nga naman kining atong kalibutan nga gipuy-an karon tungod kay hugaw o makasasala kinahanglan niyang ihang baguhon. Muna nag-ingon siya diri sa bersikulo 11, sanglit kining tanang mga butang nga pagatunawon man sa ingon. But pasabot tunawon siya ngano man kay ilisan niya bago. Pasabot nga moabot gid ay nga aduna gyoy kahumanan ang tanan. Kay ngano man suma sa bersikulo 14 adunay saad diri ang pulong nga nag-ingon. Busa mga hinigugma sanglit nagapaabot man kamo nining mga butanga paning kamuti gay ninyo mga kaplagan kamo nga wala untay buling o hugaw o mga maanaa kamo sa kalinaw. Gani sa bersikulo 13 apan sumala siyang saad kita nagpaabot sa bag-ong mga langit ug sa kabag-ong yuta di nagapuyo ang pagkamatarong. Pasabot ay mga igsuon nga matapos ang atong kalibutan tungod kay ang nagpuyo niini puro mga dili matarong, pipilalay matarong. Muna nga ilisan niya og bag-ong kalibutan diin ang pagkamatarong mo nagyoy mupuyo. Ug gabahin sa atong ipaabot nga manluluwas suma sa nag-ingon diri sa pulong nga daghan na nag-ingon hain naman ang iyahang pagbalik. Gani daghan ang mga mayubiton nga nagpanugya gani ningon ang uban nga daghan ay nangamatay sukad pa sa ako mga lulo o sukad pa sa mga kalululuhan. Nag-ingon sila nga aduna gyud mobalik nga manluluwas pero hangtod karon wala pa gyud ako mobalik. Ang tubag ana igsoon inani sa bersikulo 9 nag-ingon bahin siyang saad ang atong manluluwas dili langay-langayan. Niya ang paglangay-langan nga mo'y pagsabot sa uban. Hinunua siya mapailubon kaninyo nga wala magtinguha nga adunay mahanaw kundi ang tanan managkabot unta sa paghinulsol. Buot pasabot kay igsuon o mga higala kung ugaling manggaling nalangan ang pagbalik sa atong manluluwas o sa atong Ginoo nga mao si Yeshua tungod na kay gitagaan niya higayon ang mga tawo nga makahinulsol. Makaila sa ilang sala ug mobalik kaniya. Nan kung ugaling ang tanang tao sa ako lang pagtuo sa akong nasabtan kung ang tanang tao maghinulsol ngan mo na siguro gid kana niyang pagbalik. Kay nag-ingon siya diri wala siya maglangay-langay kundi unta ang tanan makakabot sa paghinulsol. As itong nasabtan nga klaro kay gipasabot diri sa atong gibasa bersikulo nga aduna gi katapusan ang tanan matapos gid ang langit ug ang yuta. Kay dili man moabot ang bag-o kung dili matapos. So atong makita nga naagi siya giandam nga bag-o o mahitungod sa pagbalik sa atong agalon o sa atong manluluwas na si Yeshua mubalik gid siya. So dili madugay mubalik gid siya. Ang ato lamang nga mangandam ta kay kini nga mga pangutana mahitabo gid siya. Mahitabo gi sumala sa bersikulo nga atong gituki karon. O ato naman mo mga komentaryo, libre mo nga mangutana kay andami nga mutubag sa dugang pa mga pangutana. O shalom.